sinilas. Ay naunsi maning bataan eh. Pila edad na ganyan niya? Toy. Tayo toy. Amigo na beta toy. Pila sagad sinilas. Say pila na edad na niya gani? 5. Say pangalan nimo gani? Janbik. Janbik. Kuyawa god. Nganong Janbik man na siya? Siya inang punta na imong mama nganong Janbik pangalan niya? Ah, imong papa man nagpangalan. Janril. Oh, ya kul baag mo. Gwapo mo mo pangalan de ay. Katong ida isa, pilan may edad to? Katong kamanghuran. 4 na. Ayan dito. So araw-araw sa dito mga bay. Dadaan. So, masawa ko Uy, ngano nga tumba man na ang kawayan? Igun saan ni man ang nagbantay sa motor da? Kailangan ilampas. Kaila ka daw niya? Ya kaila. Lag ta sa balay. Len, lag ta sa balay. Ha? Mingaon kasi mong mama? Ah, gay. Ay, huwag mingaw-mingaw. Paunta ka dire, magmotora ta. Pero ihato da puti ka dire muli ka. Ha? Ha? Di mo sagot. Wala tayo sakaw kay mag-andam sa motor. Ano itong kabantay? Wala lagi nagbantay. Pauwi na tayo. So nauna na sila. Uy, ang bigas. Ang hirap. Ano to? Ah, grabe. Hirap. Nako, grabe. Hirapan tayo doon mga bay. Masakit yung paa ko. Ang hitap kasi. Iba talaga mga bay pag yung motor mo hindi pang trail. Yan, grabe. So guys,
dito tayo dadaan. Yung klaseng lugar. Pero hindi mahirap dito. Ah, naka. Hindi ba ito mga bay? Grabe. Oh, dito ko natapusin yung vlog mga bay. Parang nahirapan ako. Ay, lamba. Ah, manapit sila. Hanapit ilang balay. Mas maganda dito daanan. Ayan, may tambayan para dito mga kaya. Igsuon mo? Duha? Dili? Nandito yung kapatid. So next episode naman tayo magsasama sa yung ano naman kada sa kulungan. Grabe. Ayo. Main bunta. Ah, grabe. Ha? Pa-street ni mo? Nah. May street pa rin na. Ah, oo ba? Nah. Grabe. Nay paniid to? Oh, nay paniid to?
Oh, moya mong gidugayan gyud. Sige, pangita pa namo. So ayun mga bay, continue yung vlog natin. So natapos natin na binigay dito na yung isa sa aking mama, yung isa natin na tawag nito, itong bigas mga bay, at saka may mga groceries din na konti. So ito sa kapatid natin to na isa. So nandun sa bukid sila, so medyo malayo mga bay, yun makita ninyo yung bukid. So dyan tayo pupunta, pero dito tayo dadaan mga bay, at parang naramdaman ko na maglalakad kami ngayon. Sigurado lang na maglalakad kami. So sana lang hindi muna uulan. Yan siguro. So babalik kami mamaya mga bay pag uwi namin, kasi may kukunan pa kami ng mga bulaklak. So trail muna kami ngayon doon. So siguradong sigurado rapi pa baga na Tanggario. Gar, ikadala bugas gar. Nadre. So yung isang kapatid na natin ang pupuntahan mga bay. So napit na makomplete yung mission natin. So, grabe. Una. Oh, katod. So, isang brother natin mga bay. So, kasabay na silang mama sa pagbigyan natin. Bigyan na tayo kasi atong kamera na isa. Nasa ko ha? Kamera. Diretso. So dito daw kami dadaan mga guys. May galingan. May galingan mga guys. Terlihat. Tuh guys. Kira. Nandun sa tatay mga guys, naghintay sa atin.
Di makatabok ang motor dia sa sapa. Di katabok ang motor dia sa sapa tay. Ah. Ah. Ayan, dito rin yung motor mga bay. Saka video to kung isa sa cellphone. So ayan mga bay, papunta kami doon sa isang kapatid natin. Nandun yung bahay nila. Layo si. Una. Una, ito makita mo. So yung kasama natin yung sinakayanggis kapatid mga bay. Si Dodong Gario. Yung asawa natin kasama. So walang puwas tong paglalakad dito mga bay. Di bagar naman ito, baliti rin nga dako sa una. Wala na no, giputol na no. So ayan. Galingan. So dito tayo naglalakad punta doon. So, grabe. Pangalawang dito natin tong lakad mga bay. So yung isang kapatid natin is pinuntahan natin yung lang bahay, pero grabe, mas grabe yun. Pero dito parang mas grabe rin dito mga bay, kasi ito nandito tayo dadaan sa ano, kiliran ng yan, may sapa dyan mga bay. Ayan, mga sapa. Lasang pa mong gini sa una drihan. Kini kanay garno, wala pa mga kawayan garno. Gagmay pa man sa unang karon grabe na magkawayan buyag bay. Ha? Amo man ni katong bagakaya, katong gatangan silang mama diri sa una og kabayo nga ang ulo kay tao. Diri, buyag. Buyag lang o din eh. Tinood bitaw sa una. Diri pa man mi gaagi sa una, di ba? Diri man tong dalan sa nagat. Kani anay pa gagi dire. Susog na di tay dagko nga motor bay, makasulod gid ta dire. No? Garno, pang trail nga motor. Dire. Oh. Ay sus, pela ray paglugsong sa motor da. Ayan. Sabi. May tubig. Ni. So dire sa una, gitahan sa una. Katong baliti po dali agarno, wala na po dai no. Nangalukat di ba? Kani inyuhan ning may sandre la jipre. Ah. Ganun diri tanang hagi, wala day dalan jud tinuod. Dabi og dagko na ning mais, wala na. Sugok. So yan mga dati mga bay, dito tayo nakatira. Maliit pa tayo. Diyan ang kaming bahay mga bayo, makikita niyo yung may tinatawag na sa tawag nga, Madre Cacao na puno. So medyo hindi pa tayo nasisingat mga bay, hindi pa tayo pinagpawisan. So dandahanan tayo baka makabali itong mais. Pagalitan tayo sa mga ari dito. Na jipre dia wala. Dong. Na jipre dia. Da balay. Hindi kaya. Hala, way tubig na, tubig tata dire. Gwapo mong tubig na dire kay spring man. Garno? Ah, sa gripper lagi ka mo. Come on. You are good. So yan, grabe to. Ha. Di basta-basta tong paglalakad mo. Grabe. Paang. So nina, sige lang, kataron ako ipuli karon. Muhanim lang yan. Uy, karong sa maning bagnuta ba ni? Ano pa isang tagiyas dito? Nandun yung motor natin. Dito. Grabe no? Diri ko sa una balik-balik. Kani patungas dahil kaya manong balayo. Yan, dyan yung bahay namin dati mga bay. Hindi makaya? Ha, surinder? Sige, patag mo diri nga side na. Tagal-tagal na tayo hindi nakabalik dito mga bay. Oh. Pero dati mga bay, marami pa itong mga puno dito. Ngayon wala na. Oh, may kahoy ng baligi-balay yung tata. Grabe.
Sa man yung balay dire nga bangilid man kaya. Ay ya. Ano dire man nagbalay sa bangilid? Dito din tadi ka. Wa pa jay saka wa pa jay landong. Okay, pati ini tadi ya. Ay, kuya. Oh, Kita na kita. may hapon lagi. Grabe. Dayon sa pajag. Grabe. Wala din ka nagtanom og kahoy dito. Kabuang ni mga prabugnaw kayo. Ha? Kani dako tani kahoy dire. Nganong imo maning giputol? Lamok sa ako. Pugkay ka lamok pagpalit og musket. Ay ya. Ang malamok mo pasaning lang yon. Palit og musket. So yun mga bay, dito yung kapatid natin nakatira. So papasok tayo sa sila kanilang bahay. Di na yung mahugno. Basig mahugno niya. Basig. Ali, Han. Dinan. Ano naman? Argana kay konsumo eh. Ako. Kumusta man mo palit ka? Gapon. Grabe yun, mudagan og kuan. Please. Say pangalanan eh. Nathaniel. Grabe oh. Ya dire. Nganong naghirig man imong balita? Dai na hugno ni kay kaon sa anay ng ikas. Di ka naunsa, di ka mahadlok aning magtulog-tulog. Hadlok ay. Harag na daan. Harag siya. Terus Ginoo ko. Ano hiri sa bay? Sarap. Hoy, ka pamalbal dire. Na. Ano ko? Mata ko magla. Atad bangilira dire eh. Amo ning ubos sa una. Sus. Pero mas tada pa ni sa tong balay sa una. No, kaya itong balay sa una. Bati mo gito kay mura man gito. Kanin tani kay sin biya to po. Muling ko. Ang usbo na ay bagasay. Unsa init? Hasta init. Init ba? Mamo ni ano so medar pinto ka. Pagka. Ora denggangon lagi me. Asal taon ng portahan ko sa tang pintana. Pamina lagi me. Mura lagi. No, di nga nung di man po. Sa ganun, wala ang tanim lagi paputol ang kahoy. Oh, Pero, landong. ikaw eh. Ako man gipog man dayaya, di man gid mamati. Ah, grabe jud kay ka. Di man mamati sa kuha. Oh, kay kini mo ni nakatabang din og landong. Ang ito na ko kanya kay ang tunog kusog. Matumba do ko kahoy, di pa ingon. Di man ni matumba basta-basta. Dako. Buhangin niya eh. Tayo, dito sa balay, hurot tutukan. Ngano? Kung di ay kas patag-patag nagbalay dita. Ha? Diyan di kas patag-patag din nagbalay oh. Mo atras ako diha lagi makontrol na kay nako kay pagbasa. May pang manok patag. May pang manok, balay may patag lagi balayan giatot. Taka pangayo mig sili tabi, kuhay mi, harbisi mi. Daghan kay kag sili oh, kay magdala mi. Gamay ra. Oh, di karon no magtambay-tambay ta asa man ta magtambay ani o may landong. Ah, diri ra likod. Grabe, lisura ni landong diri. May pang manok kay palangga pa napas pagbawgi. Sare bantare. Pagay mig pinay sa sili ni mabe, wala di magkakanim gamitan. Ha? Supli. Oh, partiya pang buong binaklayay. Wa man harag lang balay dito, kuyawan ani mo haligi tay, hapit naman ni nakuan. Wow, bugobog sa pagkapanday ani goro. So yan mga bay, dito talaga ang buhay sa bukid na bay. Dati doon kami nakatira sa may Nabili Kakao. So ngayon nandito siya sa Bangkit. So siya nagbahay dito. So yan yung bahay niya. Grabe. Powerful kay balay ng bahay. Mas Bangkit. Oh. Kanay mo nang manok. Ikaw gar maganihan pagkadrigar. So
grabe. Kulba pud kani mag-alot ay. Ina na gani mga alot. Kinsa may alot na? Pura. Grabe pud mo paalot siguro kag dug pang alotay. Oy. Ako tayo nga mo bayad banta na. Kaning mga sa may bayad. Kani may. Ah, napa si durian ri kita mo? Kaning pura dire. Mo ba? Ubos na tagas na kayo. Girita na beton man ni mo tong kuan diyan. Muang nangka dito. Katong nangka nga isa lugar ba sa liwat to dito sa nangka na to. Dalaon ko tong isa katong na dito sa Mga bulakan? oh, Dala ko. dala ko isa to ha kita namo balay bay. May pamangkatag wapo mong balay kami to po may balay bay. Wala ko mong balay god, wala man mi balay, wala man mi nagbalay. Iki puyo pa man mi. So ayan, gapo kay kabuhan mga bayo. Kani mo yabuhan, dabay ulan eh. Unsa paglungag? Nah. Grabe ano. Mo ba dili ba din masalibuhan diri mana? Dere. Ah. Ikaw taga man ka. Akadingilan day pa nimo ha? Di ay, nawala na kay lilid da. Pila naman naka tuig? Uy. Sa may mong ihaw na ni. Sa manok ko daghan. Oh, ning duha kinikta nimo. Wapo ni ihaw ning duha kini hybrid kayo. Hybrid kayo. Tanaw kay siya ni maihaw. Ata dagi diro. Ito. Dagan may kumanok ito ngayon ako kay. Wait trabaho. Ano ba? Di oro ko gihaw. Oh, gra. Agay laki day ha.